bonde das oncinhas, bonde das... Sus, ginoo ko, puro lugat TikTok na ibalaan mo ba? Uyaw-uyaw kag mga bisog uyaw, kay gusto ni mo mga nagyoy na human, yaman ni mong trabaho, sayaw ra. Hugas mga plato diri oh. Ikaw kuya, baka nang baba ni mo sa baan kay. Ako, nalipay ko na ko yung mga babae, pero ang trabaho, sus, sige rag, sayaw, sig TikTok. Way mabuhat ris balay. Inaana ra kuya, pero daghan gagukod sa ko, mga engineer, mga doktor. Gagukod, basig, utangan ka man, gugukod ka. Ayo, kulabig. Uy, hala, basketball player ka? Oh, tanawa namang huraw, iat ng agi oh. Igat na yon. Ay, ako yung MVP sa may eskwelahan. How di ka mo crossover? Ay, ako yung scoring machine sa mua. Ay, mao ba? Wala ko mga bisyon og mauyab sa kong manghod, basketball player. Kabalon ako ng basketball player do. Howd ki mo crossover, howd ki mamiya. Yan na ipasa kung makatira na. Uy, kuya, baba ni mo ba? Ay, Col, dali magpapareha sa uban, Col. Ay, asa ka nag-eskwela ron? Ay, nag-stop na eskwela ron. Ay, nag-stop? Nga naman. Ay, nabagsak ko Ay, mao ba? Sorry ha, di ka bet. Muram, kag akong coach. O pa ko singot, gisaban na yon. Eskwela sa dong. Busabing, may hapon. Uy, engineer, may hapon. Nasaan mo katis balay lagi? Uy, engineer! Hi, engineer! Tanaw, kiat rin yung bihana niyo. Uy, ma'am, may hapon, ma'am. Busabing, may hita ko sa manghod ba? Ay sus, pastilan ikaw, engineer. Ay, matik na engineer. Ay, manangit pa man jud ka. Ay, engineer, asa di mo trabaho ron? Sige, kiat yun. Ay, wala ako kaparsa sa board. Pero di ako nagtrabaho sa iyong tulay, Ay, ikaw nag-manage diha imo ng project? Ay, labor ko diya. Akong amo diya, may engineer. Labor di ka diha? Ay, lagi. Wa, magod ko kaloy Ay, sorry ha. Sundalo mo akong gusto. Ay, sundalo rin mong gusto ha? Maakua jud karon. Sundalo rin mong gusto ha? Grabe mo manghuda ka, no? Halos ta nang mamisita, busted yun, kay way na human. Unsa naman taon ka, oy? Sa ligo at kapasarog board. Ayo! Boss Abeng? Ay, hala. Yan ay tao yan. Ha? Uy, sir, may hapon. Unsa ato, sir? Ay, siyempre, mamisita ko si Manghod. Uy, sir, mamisita? Di po ka kahubuon ay mga uniform sa mga sir, oh. Di mo nasakto si mga lagi. Ay, tambo ko sa una. Namayat ko kay nagparanggo ko ba? Mao ba? Kapgo man lagi na ang kabutang. Ay, Kapgo. Mao niya mo ang class batch katong 2001. Kapgo. Nakadungog na ko, ana. Murag mao mo siro na mo una inig operasyon. Mo na kay ikaw leader, ana. Ay, basta mga ranger ug purma, kami giuna ana. Ay, hala, bet kinako ay. How'd ka mahapa, sir? Ay, hapa lang. Ay, kaya pud kay nako mo kamang. Ay, sir, dalan ako bisag asa. Ikabalo ko nga safety kay ko sa imuha. Tora, kiringking na yung ikaw ko. Asa mo mato? Ay, mga laag sa amin. Boss, ako na'y bahala ining Manghod. Safety ni. Nga, asa man ta? Ikaw bahala kung asa ko ni mo dalon. Ay, ako'y bahala. Kabugnaw ta. Uy, Dara! Lolo! Sir! Nasakpan na ako nagsuot sa yung uniform! Ha? Unsay nasakpan nga nagsuot sa uniform? Hello, sir! Ani nga dahil garon diri, sir! Para madakpan na ni siya! Unsa din yung gisuot? Temsa. Dalan yung uniform mo. Ayaw na pa ito. Sundalo ka. Unsay sundalo? Trabahante rin po dito sa tulay. Ang bataan ni. Di palapas ang utak ni mo 3 hours. Sus, may nalang gani. Hapit gyud.